Ug unya sa pikas nga bahin makaigalaan ang ato mahigalang constitution kay kagahapong adlaw hingpit na gyud nga gipatay ang impeachment complaints batok mahigala ni Presidente BBM na gitiwasan gyud pag-abot mahigala sa plenaryo, ha? Gimurder mahigala dito sa Committee on Justice, gitiwasan mahigala dito sa plenary. Straight to the point. Kay ang ato manggod mahigalang impeachment case, ang iyang proseso human sa ma-take up dito sa House Committee on Justice ilang gibutuhan, daan na to mahigala nga namatay na. I-submit gyapon na sa plenaryo kay ang plenary mao mga higalay mo makahimo ang plenary og mo override siya. Sa tupa kana mga higalang result sa House Committee on Justice, duha may result ana nga duha ka possibility ang result. Either maingon ang House Committee on Justice nga okay ang resolution i-impeach si BBM or kining kang Sara karon, ang mahitabo anang ato sa plenary kitong daghan na gyud tong tanan nga mga congressmen, ilan ang butuhan dito kung ipasaka ba ang articles of impeachment, kinahanglan 1/3 votes. Now, mao sana kung panalitan for filing ang recommendation sa House Committee on Justice, butuhan sa plenary, butuhan sa kadaghanan, 1/3 votes nga aron masaka dito mahigala sa Senate. Pero kung dili po for filing, i-dismiss sa House Committee on Justice, butuhan sa gihapon dito mahigala sa plenary kung ila ba mga higalang i-override. Buti pasabot mo, buto ba sila kontra mga higala sa kinini ang 1/3 votes gihapon batok sa committee result. So i-override nila ang decision sa House Committee on Justice. Pwede na sumabali pa ang ilang decision. Pero kung tiwasan nila ang resolution, awa na. So ang resulta kagahapon makigalaan 284 gilup ko ani overwhelming yun mahigalang buto. 284 ang mingon nga yes, ibasura na sa hingpit kanang maong impeachment complaints. 8 lang ang mingon nga no ug 4 mahigala ang ni-abstain. Si kisa man Janet Garin ni nag-preside gahapon nay. Kaya ato paminawon mahigala kining nga nahitabo kagahapon mga sukit ni paminaw. Sige, go ahead ko no, names. 284 members voting on the affirmative, 8 against, with 284 members voting on the affirmative, 8 against, 4 abstention. House Resolution number 746, as well as the findings, conclusions, and recommendations contained in Committee Report number 111 are hereby adopted. The impeachment complaints filed against the President, Ferdinand Bongbong R. Marcos Jr. are hereby dismissed with 284. Okay, balik sa gamay no ha. Oh. So dismissed. Mao ni may gala, giilang ko na makpak pa mga congressmen. Dismiss, wa na. Ayahay nas BBM mga kagalaan. Ambot ang kang Sara, unsaon kanila pagtrataron? Kay mosunod ba ni kang Sara ani, ha? Padung man ni mahigala sa investigation dito sa House Committee on Justice. Sige, atong balikan si Congresswoman Janet Garin ba? Nato balik kasama nga names. Pwede ko sugar pa pagkahapak sa Gavel mga kagilaan. Kini martilyo nila mga higala nga gihapak mga higala nga kinini ang bisaya pa ang impeachment nga reklamo batok ni BBM hingpit ng gibasura. Ano mga kailan ha, tumalikan si Janet Garin mga sukitig paminaw be? 284 members voting on the affirmative, 8 against, 4 abstention. House Resolution number 746, as well as the findings, conclusions, and recommendations contained in Committee Report number 111 are hereby adopted. The impeachment complaints filed against the President, Ferdinand Bongbong R. Marcos Jr. are hereby dismissed. With Nilngiga. So dismissed na mga kaigalaan. I hereby dismissed. So na, basura ang impeachment complaints batok mga higala ni BBM. Awa na, yahay na BBM mga kaigalaan. O sa katuig mga kaigalaan wa na'y makafile lain pa og impeachment complaints gumikan kay nabasura naman mga suking tigpaminaw. Straight to the point. So ang kang Sara na pod. Nya ang kang Sara mga higala
Nya to man tong kuan na file day. Ni adtong Biyernes ana abot dito sa House Speaker. Pag abot sa House Speaker, kinahanglan within 10 days, iya kana 10 calendar days. Kay giklaro namang definition sa Supreme Court. Within 10 calendar days, kinahanglan nga ma-appeal na mga higala kana sa order of business. Doon na timeline ha. Within 10 calendar days from receipt mga kagalaan sa House Speaker mga higala, i-appeal na sa order of business. Unya i-refer na sa kinini ang Committee on Justice within 3 calendar days. Mo na mga higala. So may tabuan ikapila naman ron, pizza size man to. So na naman ta mahigala ron sa pizza 11. So ikapila ka adlaw ron 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ika 5 days na tunga-tunga na. So i-appeal na nila sa kalendar mga kailaan sa ilang order of business. Nya maadto gyud na. Most likely day mga next week siguro maabot na mahigala sa House Committee on Justice nya ilan ang tukion dito sa House Committee on Justice. Straight to the point. Nya maabot na sa plenary, ila po ng butuhan pag-abot na dito mahigala sa plenary. Karon ang mga congressmen medyo nabutang gyud mahigala sa di malalim sa ding ilang desisyonanan ron mga higala. Di malalim. Kay labi na to mga congressmen, mga kigalaan nga medyo alanganin po ang ilang baruganan. Nganong dili man malalim tungod kay ilang butuhan kana pag-abot sa House Committee on Justice kung ila ba mahigalang i-impeach si Sara or dili. Unya, inig-abot sa plenary, paabot mo sa plenary gihapon. Kay whatever, tanawon man na, pag-abot sa House Committee on Justice, tanawon og substantial, inform and substance ba? Og okay ba siya mga higala, inform and substance? So, i-check na dito. Pag human, i-discuss mahigala, ilan ang tukion dito mahigala sa House, sama sa gitabo sa impeachment ni BBM, niya ilang butuhan. Pag abot niya sa buto sa House Committee on Justice, ila po na mahigala nga iadto mga higala sa plenary. So inani, the same ang iyang agian. Unsaon pagbuto sa mga congressmen, anay. Straight to the point. Muna, sufficient in form, sufficient in substance. Muna, tanawon sito sa House Committee. Tanawon ako ini, sufficient in form magini. Nya sufficient in substance ba? Diya na mga higala. Makalusot gani. Mabutuhay gyud ang mga congressmen karon og i-confront sila ining kang Sara mahigala medyo dili malalim ni silang kabahin. Di malalim. Gumikan kay nasayod ta mga higala nga ang tuyo manggod ining impeachment nga magsugod ka na mga higala og investigasyon unya mo init ang mga tao aron ang mga congressmen kanabang sila may representative sa mga tao. Buti pasabot nga gusto sa mga tao nga i-impeach mahigala ang usa ka opisyal. So sa pa ang usa ka congressman sa iyang pagpirma kay bao siya nga naa sa support sa iyang constituency indikin. Nasa support mo na nga tuyoon gyud na nga bisan pagmoingon ang atong tuyo sa investigasyon in aid of legislation pasumangin lang gina mahigala pero ang tuyo na impeachment gyud. Sama sa nitabo ni Irap sa una. Pero kinang painito nimo ang mga tao. So, sa to pa, kung doon na impeachment nga mahitabo, will supported na sa katawhan. Kay delikado man ang political career sa mga congressmen kung mupirma sila niya supak sa gusto sa mga tao. Straight to the point. Mao man ay problema ron. Muna nga, painito niya daan sama to nitabo kang Irap mga higala. Unsa man to? Nagsugod og investigation. Kadto mga kagalaan si matawag nato mahigala og Senator Teofisto Gingguna, siya mo'y unang ni accuse. Kanto iyang title, mahigala siyang speech nga, I accuse. So iya mahigalang giakusahan si former President Irap Estrada, unya doon na mahigalay mga kwarta sa witing, nga gidada dito susuko ang mga tao. So, pag ingon nga, i-impeach sa Irap, ang mga tao mahigala, kabantay mo, ang istorya, ang huhungihong mahigala, uy, unsa ba kurap pa na itong presidente di ay?
ang ngayon i-impeach. So ang mga congressmen nagpirma nila sa articles of impeachment supported by the people sila. Dili mamiligro ang ilang political career. Straight to the point. Mao na importante. So magsugod sa investigasyon hangtod nga kinini ang mapasakang impeachment. Mao na nahitabo kang irap. Dili lisod alang sa congressmen ang pagpirma, dili lisod sa mga senators ang pag-decide because nahibaw sila nga mo'y gusto sa mga tao. Straight to the point. Na panahon po ni Corona, o sa man itong panahon ni Corona, duha man ni ka mga top-ranking official sa tunasod nga naabot yun ang hearing dito sa Senate. Si Irap o si Corona. O sa man itong ka-Corona, nagsugod gihapon to og investigation. Hangtod ni init, pagkainit na mga higala, niabot sa Senate, ang mga tao, imo ganang painito ng mga tao nga na, kung manis Corona, day, kurakot man day, puro tandog, naaman day ko, nang iyang salin mo na, buylog yun ang istorya, so ang mga tao, mingon, ang ngayon na sa gyud nga i-impeach. Aron nga, kanang mga congressmen, inigbuto nila, kahibaw sila ang ilang buto, supported sila sa mga tao. Straight to the point. Muna ituyo. So muna nga, niyadtong milabayng tuig, 2024, sa ilan ng planong mahigalang i-impeach si Sara, nag-create sila og quad committee, quadcom. Kay sa ilang tumong og tuyo nga in aid of legislation, but ang ilang tuyo na nga painit sa mga tao, inday kin. Painit sa mga tao, suko mga tao, unsa ba ni nga inday lustay, ha? Unsa ba ni kurakot man ni atong vice president. Painito ng mga tao, inig-init sa mga tao, dili maglisod ang mga congressmen sa pagpirma because kanang pagpirma nila nga impeach si Sara well supported by their constituents. Straight to the point. Ang problema na ron, wa man makaskwabol to nga mao manghigalang impeachment complaint. Straight to the point. Wa man mo init ang mga tao. Bisag imong surbihon ang milabay nga eleksyon, magmatuod nga ang mga tao nagkasabot sila nga kining impeachment dili ni tungod kay accountability ang giapas ani. Kaya prangka-prangkang pag-istorya ba lang. Mabitan na hinungdan nga katong mga Duterte endorsed candidates na tumilabayng eleksyon. Talking of the national scene. Daghan sa mga senators nga Duterte endorsed ana naog despite the fact that the administration has the machinery. Ang oposisyon way kwarta, tural na magina mahigalang oposisyon lupig mga machinery. But despite ana daghan ang nilusot nila. Daghan. So meaning ang mga tao wala mo tuo sa wa maka-squabble ang ila mga higalang investigation sa Quadcom. In fact, ang Quadcom mao pay naapektaran kining upat ka mga kongresista nga mao'y chairpersons niadtong upat ka mga komitiba nga nag-investigate. Kinsa man? Sila si Bini Abante. Kanas Bini Abante na pildi ko na mga higala. May gani kay na technical nga ang katong kontra day niya dili natural born Filipino citizen. Ikaduha, si Dan Fernandez, pildi. Sunod si Akop, alahi itong ang Akop, kaya namatay yung taon to, pura tandog mga kagilaan. Nya si Barbers, di nakadagan. So, ang kadtong Quadcom, gituyo to nga painit sa mga tao ba? Ala, kuan man day, kurakot ni nako. So, sige, investigate. In aid of legislation, kunuhay, pero painit to, nga makaingon mga tao, kurakot na yun. I-impeach ni. Wa man mo tuo ang mga tao, ana. Straight to the point. So mag-take to ron. Karon mag-take to mahigala. Wa man mo init ang mga tao kay mas init man ang mga tao sa flood control. Mas init man mga tao sa flood control. So munang medyo lisod inigpirma sa congressman kay kahibaw sila it's a kiss of death kung mupirma sila mahigala sa impeachment case batok ni Sara. Straight to the point. Kana prangka-prangka lang ha because niadto milabay mahigalang tuig 57 ka mga congressional districts way kunta ang mga congressmen. Unopposed sila. So, way problema ato panahon na. Kay kadtong filing ato mahigala, nag-una man ang filing. Naulahin naman ang katong gipada si Digong dito mga higala sa dahig. Naulahin naman ang katong pag-impeach si Sara. Karon, ang mga congressmen karon nga mupirma mga kaigalaan sa ilang distrito doon na po yung mga nag-andam-andam na ron nga interesado mo dagang congressman. Nga, ugaling mga kaigalaan, mupirma ang ilang congressman sa impeachment batok ni Sara, masuko mga tao,
Napod mga higala ready diha karong managan. Ang uban mahigala ready nga mudagan kay mo serbisyo, ang uban pod mahigala nga dili ready mudagan pero tan-aw nga ilang congressman suko na mga tao, mopahimos pod sa panahon, ha? Klaro politika man ning tanan mahigala. So medyo dili lalim ni sa mga congressmen ang pagpirma ron because kinahanglan sa support sa mga tao. Ang problema kung imong surbihon dili mga higala supported ang impeachment. In fact, kanang mga politicians kahibaw sila. Even Bam Aquino kahibaw siya. That's why when Bam Aquino ran for senator, niadto milabay tuig, mulikay siya og pangutana sa impeachment. O pangutan-on siya maingon sa hindi man ano yan, hindi prioridad yung impeachment. So, Bam Aquino, being an astute politician, nakasabot siya. Nga kung mo, ingon sa i-impeach sa to Sara, ato nagdagan pa doong eleksyon, delikado. Ha? So kung kabantay mo, ang mga senators ato, mga senatoriables, Straight to the point. lihay sila. Karon, take to sa impeachment ni Sara, unsaon pagtatar ni sa mga congressmen. Kinahanglan lig-on ang usa ka congressman sa iyang baruganan, kinahanglan lig-on sa distrito kay kanang matag distrito doon na po'y mga interesado. Ha? Doon na po'y mga interesado diha. Nga mahitabo gyud ni mahigala nga preparation sa 2028 election. Sakto ni si Frank Drilon nga kini preload for 2028 election mga sukintig paminaw.